karadyo, aniya sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Hello. Hello. Good evening. Sorry nga, gisapot ko. Okay lang, pero di na makaayo nimo kung mabdos ka. Nga na nakasulti man ka, ana. Sorry. Di ka mabdos? Sorry, medyo dako man gud ang imong tiyan. Ay! Makalagot! Sorry kung nakahasal ko nimo. I am really sorry. Sorry. Doon na lang kibugat nga problema. Kitang tanan, doon na magi lain-laing matang sa problema. Nahibaw ko. Pero ang ubang problema, lisod lang subaron. Labi na kung bahin sa gugma. Oh, so, nahigugma ka? Oh, sasayop nga tao. Sorry. Minyo ba ang lalaki? Dakong minyo. Og siya lang nag-inusarang lalaki sa akong kasing-kasing. Pero dako ning sayop dili ba? Dakong sa kung makikrelasyon og minyo ug labaw lang sa ang premarital sex. Dili mo mahimong magpakasal. Mao nga. Okay. May rason ka. Pero sayo paghihapon ang inyong gibuhat. Wa ba mo magunahuna kung unsay bation sa asawa kung mahibaw kini nga nakapamabtos ang iyang bana? Wa pa ko mo ang kunimo nga mabdos ko. Maila sa imong kasuko nga mabdos ka. Panuway kinapuhi ah. Pero naana na. Huwag ka na mahimo, ana. Gusto paghihapon ang panultihon nga uwahi kanunay ang pagbasol. Pero dili ko mo surrender. Unsay buot nimong ipasabot? Ilogon ko si Justin. Gikan siyang asawa. Oh. Ngano may katawa ka? May kataanan ba sa akong gisulti? Wa man. Pero karon lang ko makakita og babae nga sobra ka in love sa usa ka lalaki. Wa ni nako pangayo ah. Mm-hmm. Kung nahibaw pa lang ko nga minyo si Justin, dili tingali ko magpahinayak. Sure ka, ana? Dili. Gwapo gitingali kaayo ning tawhana. Og mao na nagdagdi malas akong kinabuhi. Gawas nga gwapo, romantiko. Naana nito nang gipangitaan ako sa usa ka lalaki. Pero minyo paghihapon siya. Bahala na. Usa ra ka butang akong gusto karon nga makasal mi si Justin og nga dunay amahan ng among anak. Unsay buhaton nimo kun pananglit makakita og laing babae si Justin? Dili na niya mabuhat nako. What if iyag yung mabuhat? Patyo nako siya. Ingon man ang iyang babay. Mahimo ba dili ka mo katawa? Nga ba may tubay man ko nimo? Tungod kay naginahanglan kag higala nga makasabot nimo, mamati nimo. Ug ni ako. Ni ako, ma'am. Luwas ang imong sikreto diri nako. Excuse me. Ang naong sa salpahis. Mag-antos ka, Mara. Mag-antos ka sa kinabuhi nga imong gisudlan. Hain naman ni si Justin.
Wa naman siya mo balik sa pagsud sa bahay. Nabugnaw lang ning pagkaon nga akong giandam para niya. Ay, Justin! Ay! Justin! Ay, milakaw di ka aron mo inom? Ano man dahil lakaw ko? Huwag ka makauyon? Nag-andam na magunda ko sa imong panihapon. Hutda naglamoy! Oh, ang sigam ng mata. Hutda naglamoy! Unsa magiging imong problema? Ha? Nganong gipaphamang ka sa imong trabaho? May wag di ka magsige pangutana? Unsa magiging kahinahitabo dito sa dakong bahay? Kinahanglan mahibaw ko ni ini. Romero, Ate Alice, siya huwag mo din sa amo. unsa ba nahitabo sa dakong bahay? Ha? Ha? Kuan. Sulti ko sa tinuod, Romero. Unsa nahitabo sa bahay? I mean, sa dakong bahay. Unsa sa ni Justin sa dakong bahay? O kinsa may iya na sa daan? Ate. Kalma lang, ha? Daghan na sa mong pangutana, uy. Maglasod mo kong tubag. Unsa may sa ni Justin? Kana ang tubaga. Ha? Ako, ante. Lisod pa kun itubagon ang akong pangutana. Dili pa pahuwaon si Justin kun wa siya makasa. O klaro kayo nga dako siya sa Romero. O gusto ko mahibaw ni ini. Ate. Paabutan na lang nga si Justin ang musulti ni mo kung unsay ang sa. Pero nahibaw yung ka sa iyan sa, di ba? Basta di, doon na siya sa. Bito ti sila, putan natin, ay. Seryoso ba ang sa ni Justin, Romero? Ote, seryoso yun. Oh, kinuok ko. Hello? Unsa ni nahitabo di sa inyo? Kalaman, labad akong... O ganun naglabad man ang imong oha? Unsa man? Nagdogbog ang imong asawa? Wa, di na may tawoy. Naibawag yung ka nga ikaw ang akong gusto kauban. Tibo kong kinabuhi. Barog gibay ginaal, Justin. Gusto ko nga sulbaro na imo ning atong problema. Manglayas ta. Unsa? Mao lang nang gusto na itong buhaton. Manglayas ta? Og biyaan ako ang gisangon sa akong inahan nga trabaho nako? Kung gusto ka nga magkauban ta kanunay, manglayas ta. No. Dili ta manglayas, Justin. Kung manglayas ta, may plano ka na ba? Unsa ko nimos pagbuhi? Ingon man ang akong anak. Ang atong anak. O kung asa ta mo tago, aron dili ta matultulan sa imong asawa, ha? Ha? Kuan. Wa ka makaplano bahin, anak. Unsa may gusto ni mga akong buhaton? Ipapahawa na ko sa imong inahan. Ugwa na ko'y tarong trabaho. Panuway! Kalma lang, Mara. Naklaro na kung tiyan, Justin! May gas na nga nakabantay nga mabdos ko! Huwag nga ako makakaila! Maikaw lang tingali sila mga tanan ako! Kinahanglang masolusyonan na kining atong problema! O kung sa may ikasuggest na. Ang imong asawa ang wag tanga sa itong kinabuhi! Unsa? Murang angay mo hunahon, Justin! Kung unsaon sa pagpapas sa itong kinabuhi, kala si Alice! Sulti na lang sa tinuod, Romero. Wala gitaon ko'y kasulti ni mo, ate. Uy, si Justin lang ang pangutan, Pauli magito sa inyo. Sorry ko nahasol ka og apil. Bitaw, okay, te. Basta ikaw, ti, wala dyan problema, te. Pero, ang imong banat, te, mauni at man na. Giatiman ko man bitaw siya. Nangutan na lang ko kung unsay problema, pero dili siya musulti. Unya gabi hubog siya nga may pauli sa bahay. Unsa? Dili siya ganahan nga moinom. Pero gabi miinom siya og nahibaw ko nga bugat kayo ang iyang gibati. Og wa siya matuog sa among kwarto. Mabati? Romero, wala ko mahibaw sa ngayon kong buhaton. Ate, luya sa di mo, isig naghila ko eh. Mas maayo tingali tinunga. Ay. Ngayon sa Romero. Bitaw te, mas maayo tingali tinga. Bakas ng kauna.
Ug nga nung pabakasyonon man ko ni mo, Romero. Aron dili ko mahibaw sa problema ni Justin. Ate Taon, uy. Ayaw na lang kong pangutan alagi. Kung dili ka man musulti nako sa ni Justin, adto ko mangutana ni Madam Carla. Oh. Kung nganong iya manggipapha sa pagka-driver si Justin. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!